16 anyos nginahan patay human mga nagsulod sa balay. Inahan sa biktima, nagtuo nga ang ikaduhang gi-inject sa mananabang ngadto sa batang inahan ang hinungdan sa kamatayon niini. Samtang ang mananabang gikatahong daling misibat. Samtang mga health authorities subling mipahinumdum nga likayan gayud ang home deliveries ug sa ospital gayud mga anak ilabi na sa mga high-risk pregnancies. Aniya ang report. Naputos karon sa kasubo ang Banayng Cabreros sa sitio Danau-Danau, Barangay Basak, Lapu-Lapu City sa kalit nga kamatayon sa 16 anyos nga si Mary Grace Cabreros. Niadtong Agosto 23 sa alas 2:40 sa hapon, gihimugso ni Mary Grace ang usa ka baby girl. Apan human sa dulan duha ka oras, nakabsan sa kinabuhi ang 16 anyos nga inahan. Matod sa inahan sa biktima nga si Crisanta, nakakaon pa si Mary Grace, human kini manganak. Apan dihang gi-injeksyonan sa ikaduhang higayon sa bukton si Mary Grace, sa mananabang nga nagpaanak niini, kalit lang kining mikirig ug nawa sa panimuot. Taod, injika na po niya sa pikas. Diha siya nagkuan nga, nagsige na siya, guna siya kila sa mga tao, nag-ingon na siya nga, buhiin ninyo ako papa, buhiin lagi ninyo akong papa, mali ang ingon. Diha, nagtabang mi niya, ang nagpaanak niya, gibiyaan mi nila. Nga ako lang unta ba, wala sila mo biya sa pagtabang ta sa kong anak. Wala ta mi nila biyai. Ang akong pangayon, hostisya yun sa akong anak. Inay mutabang ug mutawag og ambulansya aron mada sa hospital ang 16 anyos nga inahan. Gikatahong misibat og kalit ang mananabang. Biya lang. Wala nagpakita. Na problema pa gan imi kung saon ni pag kuan sa birth sa bata kay ang nagpaanak may kunoy mo pirmaan ni. Dito naman ko sa City Hall gikan. Matod ni Crisanta, gitambagan man niya si Mary Grace nga sa hospital kini manganak. Apan si Mary Grace mismo ang mibalibad kay mahadlok og injection. Ang amahan sa bata, kinsa 17 anyos pa usab ang edad, nanrabaho isip construction worker sa Barili, dihang nagbati si Mary Grace. Matod niya, pipila ka adlaw sa wala pa manganak si Mary Grace, daw namilin-bilin na kini kaniya. Magsige man sa ingon tagagabi nga. Kuan ko no, ang bata ko no, bantayan ko no kog tarong unya, dili ko no nako idaw. Sayang mama, ang bata. Bata pa man para mamahimong amahan, apan wa siya'y mahimo kundi barugan ang iyang responsibilidad kang Mary Grace aron mahatagan og kaugmaon ang ilang baby girl. Matod ni Basak Barangay Captain Isabelito Dainarla nga nahatagan na nila og hinabang pinansyal ang Banayng Cabreros ug misaad nga muabag aron mapaubos sa autopsy ang patayng lawas sa batang inahan. Kung gisaaran ng inahan ug pananglit willing mo ipa-autopsy, way problema kay mutabangan ta mo. So, amo lang gihuwat ang coordination sa DOH, sa Lapu-Lapu ba? Taga Barangay Basak usab ang mananabang ug gidid-an na kini sa taga City Health nga makapaanak. Amo lang giwarningan na gina siya kadaghan. Na siya notice gikan sa kuan sa DOH nga di na siya panabangon, kay delikado lagi. Ya mo lagi mo kuan gid siya, mo hikoy gid siya og panabang ba, tawagon siya. Subay niini, ang mga health authorities subling may pahinumdum sa kamahinungdanon sa pagpa-prenatal ug ang pagpanganak ngadto sa hospital. During prenatal, i-emphasize gid na mo sa mga pasyente labi na kanang mga high risk. Unsa may mga high risk kanang 19 below ug kanang 35 up ug kanang more than 5 na sad ang iyahang gisabak. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.